Ara na. Bilatibaya. Push na lang, push na! Gago, gitsang ka. Hindi po. Gago na. Ang mga mukmango, yun yung mga upod. Push na, di ko. Tayo kay ma-farm pa, iyot! Ay, sa kabila, tibayaran o! Pulianay. Pulianay kay nga gawo, di posyo. Taka mga bugi sa mga upod, ah. Ara na, Meg. Push, Meg. Nice, bilatibaya. Ingagaw pula na yun. Ay, bilatibaya. Tower. Sa base. Pula na base. Ay, bilatibaya. Sige lang, Meg. Bawi ta. Bawi lang ta next game. Ara na. Push na. Bilatibaya. Yun dito. Ay, manawag pa. Ano naman natawag pala? Dali lang pala kaya gampang ba ko? Hindi ko. Iyak. Oh, sige, push. Hindi naman, kita mga gago. Hindi mga buko dyan. Yun! Dali lang, kalma ka muna, relax ka muna. Hindi ka muna, iblasa. Giro, kill bala, relax. Ultan ako bala, 10 seconds, oh. 10 seconds na lang, ultan ako. Ikaw ka mga gago. Puta ka mga gago. Iyot. Talakap. Pirmi lang pirmi.